Tanan sa atong mga kapaglaom o nagasunod sa ato nga programa Hope for the End Time series. Niining kagabion ang muhatag og sugilanon alang sa mga kabataan mao ang asawa sa atong magsusulti. Walay lain kung dili si Ma'am Jane de la Serna Boyser, usa ka Master Teacher 1 nga nagatrabaho sa Dinas National High School, Dinas Zamboanga del Sur. Atong ihatag kaniya ang panahon. Mayong gabi sa tanan nato mga kabataan nga kauban ka nato karon nga naminaw sa ato ang Hope Radio sa Tanggob ug nagalantaw live sa ato ang Hope Western Mindanao channel nga andam na
usab og excited nga maminaw sa sugilanon nga giandam alang kaninyo nining kagabhion. Mayong gabi usab sa tanan natong mga ginikanan nga kauban karon sa ilang mga kabataan nga magapaminaw nining mga sugilanon nga giandam alang kaninyo nga maghatag kaninyo og nindot nga mga leksyon sa atong pagkinabuhi samtang kamo magatubo. Sa dili pa ta mosugod sa atong sugilanon nga giandam karon nga gabi, ako mong hangyon mga bata, iduko ang inyong mga ulo kauban sa mga ginikanan magampo ta. Ginoong Dios, karon nga gabi, andam na usab kami nga magasalo sa mga sa sugilanon nga may ikahatag nga maayong leksyon sa kinabuhi sa mga kabataan. Nga salamat nga kini maghatag kanamo og kalipay samtang magapaminaw og salamat usab nga ikaw kauban kanamo karon maghatag kanamo sa inspirasyon og salamat sa imong presence at our midst. Among iuli ang himaya og dungog sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Mga bata, karon nga gabi, gusto ako nga maghatod kaninyo sa usa ka tinuod nga sugilanon nga maghatag kaninyo og giya unsaon nga kamo usab molampos sa inyong pangandoy sa kinabuhi. Kay matag usa kaninyo ako nasayod nga do na moy tagsa-tagsa ka mga gipangandoy nga inyong makabot sa inyong umalabot. Kung inyong makita dinhi sa picture nga ako ang gihawiran, murag ang inyong makita din ha, mga gagmay kaayong nga mga balay nga naa sa tubig, taliwala sa tubig. Kini actually is a village. Village ni siya, nga ginganlan siya Panyi Village. Dito sa dapit sa Thailand, nga naa sila nagpuyo sa taliwala sa dagat. Tungod kay ang ilahang main nga, panginabuhi dito, pangisda man. So, niining mao nga village, mga bata, kahibalo mo, dunay mga kabataan po dinhi nga samtang sila nag-enjoy kaayo sa paglantaw sa football nga mo na ilahang kalipay nga matag gabi, matag pastime nila, magtanaw sila sa football diha sa TV. Naghatag nila inspirasyon nga ha, pwede po di ay kita kay enjoy makay sila magtanaw sa football. Gusto po sila nga mahimo sila nga football player. Hangtod usa ka higayon ni ana kining grupo sa mga bata, dunay usa nila ni ingon, "Hala, nganu dili man ta maghimo og ato ang team sa football?" Ingon po dai nang ilang mga kabataan nga kauban, "Sige, sige, maghimo ta og team sa football kay sakto man daghan man ta igo nga makahimo ta usa ka team." Samtang sila sahaba kay sa nga tanan, nakadungog ang ilahang mga tatay. So, "Hoy, nagunsa mo din ha? Unsa inyo yung kasabaan?" Sila nga, "Maghimo mi og team sa football." Ingon po dayon ang ilahang mga tatay, "Hoy, paghilo mo di ha? Tanawa inyong palibot. Asa man mo mag-practice? Unsa may inyuhang buhaton aron mahimo na ang reality?" "Ay," ingon as sila nga, "Bitaw no? Hala, unsaon day tuod nato nga tubig man ang naa sa tong palibot, bisag asa ta mulingi tubig. Unsaon nato pag-practice? Wala man tay lugar. Unya gani ang ato ang gamay kay nga dalan, kung muagi sila unya naa sila katagbo, mahulog sila sa tubig. Mao na ang ilahang kinabuhi dito mga bata." Then ang ilahang lang gyud nga kasagaran nga mga dula sa ilahang village, kana lang lumbaanay og langoy, lumbaanay og padagan og sakay. Sakayan og lumbaanay og kanang mangisda og padakuay og mga isda. Pero wala sila nawad is ilahang paglaom. Ingon ang usa ka bata, "Hala, ngano dili man ato atong kanang sulayan?" "Ah, sige, manguha ta og mga kahoy, maghimo tag ato ang kaugalingon nga lugar nga makahimo ta og kanang dulaanan, praktisanan." So, tanan sila, nag-usa sila, nanguha sila, nangulikta sila mga kahoy, bisag asa-asa, kadtong mga gibyaan na nga mga kanang gibutang bitaw nga isdaanan, nga mulutaw sa tubig, gipang kuha nila. Og sa ilang paningkamot, human matag klase nila, gadukdukanay sila, gagaday sila sa mga kahoy, nakahimo gid sila, og kanang floating nga goal nila nga ilahang praktisanan. Imagine to that. Ingon ana ang ilahang effort, ang ilahang exert para lang gyud nga mosucceed sila sa ilahang plan. Og tuod man sa diha nga nahuman na, ah, dito na sila magdula sa ilahang pagdula, ay mahulog sa tubig, dayon musaka na pud sila, basa ang ilahang dulaanan, pero nag-enjoy kay sila mga bata, wala na nila na nahimo nga discouragement, matunok pa sila glansang, okay lang, basta kay naa sila pangandoy nga mahimong world champion. In fact, pag human ni ana, usa ka adlaw, sige na sa humanan sila nagsigig dula-dula sa ilahang gamay nga dulaanan, naiusan nila kakauban, "Hoy, naay invitation sa dula dito sa mainland, mo apil ta." Yung sila, "Hala, pwede na ba good?
kaya na bagud nato. Sa sige, mga pilta, bahala na. Atong sulayan. Wala sila'y bagduha-duha. Mauto nga, nagkuan sila, nag-usa sila, larga sila, sakay sila sa boat. Ang ila diay nga villagers, nga mga kauban sa village, nga mga lulo o mga papa nila, naglantaw diay sila hang paningkamot. Paglakaw na nila, sa huy, dili mo mahimong champion ana inyong dagway. Kinahanglan nga, naamoy uniform. O, gahapalit isa uniform o mga sapatos para nila. O, tuod man, lipay is sila o miadto sila o mauna ni sila ang team sa ilahang uniform. Hala ka, kapag abot dito, kulbaan kay sila. Kay hala, bago mo pa ilahang pag-adto sa mainland, budula. Pero sa ilahang ka, wala nila gi, wala sila nagpadala sa kakulba. Sa ilahang kalipay, ningdula sila o wala damhan na abot sila sa semifinals. Pag abot sa semifinals, hala, ulan kaayo. Ulan kay challenging kaayo, basa kay sila. Pero yung sila unsaon nato ni nga makahimo tapag succeed. Agihubo nila ilaha mga sapatos. Gadula sila nga walay sapatos. O nahimo nila ang paghuman sa dula, do wala sila na champion, third sila sa ilahang first nga, kanang effort nga moapil. Pag uli sa village, ang ilang mga villagers nalipay sa ilahang effort o sa ilahang success, gihimuan sila o praktisanan floating nga, kanang field nila, nga dili na pariha sa una nila nga field, nga daghang lansang, smooth na. Dinhi sila na master o dinhi, gikan ni ini, nahimo sila nga champion for successive 7 years sa junior cup sa ilahang nga lugar sa Thailand. O sa ilahang nga padayon nga effort, muna ni sila ang Panye FC team sa football nga karon world champion sa field of football, that nagsugod lang sila sa ilahang pangandoy dito sa ilang gamay nga village nga daw imposible, apan wala day imposible kung imong tuuhan ug imong ubanan sa paningkamot ug uban sa pagtuo nga ang Ginoo mo panalangin nimo. Ang ato ang text karon mga bata, makita sa Jeremiah kapitulo 29 versikulo 11. Unsay giingon din ha, nagingon ang Ginoo sa iyang balang pulong, kay ako mahibalo sa mga hunahuna nga gihunahuna ko alang kaninyo. Nagaingon si Hiuva, mga hunahuna sa pakigdait ug dili sa kadautan sa paghatag kaninyo og paglaom sa inyong kaugmaon. Tuuhan nato ni nga promise sa Ginoo mga bata, kay kini siya muhatod kanato sa kalampusan. Kung naa may ambisyon, kung duna may pangandoy, ayaw pagwala sa paglaom, isulti sa Ginoo, dayon mangayo og iya sa Ginoo, ang Ginoo mao'y motabang nga kanang imong ambisyon, kana imong dream sa kinabuhi, makabaton og kalampusan. I hope you have learned lessons sa ato ang story karon ug makakuha tag leksyon sa paningkamot sa Panye FC team nga nahimong world champion nga nagsugod lang sa simple nga ambisyon pero gitagaan nila og effort og dunay determination. Magampo ta alang sa pagtapos mga kabataan. Thank you loving God sa story nga among nadungog karon nga gabii ug salamat pod sa promise nga ikaw magpanalangin sa among mga plano ug ikaw ang magpahiluna sa pinakamaayo alang kanamo sa ugma. Salamat nga imong panalanginan ang tanang mga kabataan sa ilang mga handom nga sila magmalampuson, dili lang sa ilang pangandoy ni ninyo taa labaw sa tanan, sa ilang pangandoy nga muuban kanimo sa imong pagbalik ug mupuyo diha sa langit nung puloy-anan. Among iuli nimo ang himaya ug dungog sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Mayong gabi sa tanan nga mga soki nga tigpaminaw sa nagapadayon nga programa Hope for the End Time Series nga ginapaminawan sa daghan nga mga kapaglaom ug ni anata sa nagkahinapos nga bahin sa ato nga programa nga dili ninyo hikalimtan ang pagtambong ug pagpaminaw gayod ni ini tungod kay kini gimugna alang gayod kanimo. Og usa sa bahin sa atong programa mao ang pag-ampo niining nagasunod nga mga hangyo sa mga katawhan nga atong ipaapil sa pag-ampo niining mga tagnaa.
maong ang tanan nga nagahangyo ni adinhi ang listahan nga atong hatagan o pagtagad. Maong akong gihangyo ang tanan sa pagduko sa ilang mga ulo aron ato dadoon kining ato nga mga hinigugma nga anaa sa mga balatian na ay dugang nga mga hangyo sa ilang hapsay nga paglarga paingon ngadto sa gawas sa nasod og dugang pa nga mga kalampusan kalambuan sa ila usab nga mga panginabuhi. Ako nagihangyo ang tanan sa pagduko sa ilang mga ulo og ato nang imuon ang pag-ampo. O Diyos nga makagagahom, among ginadala sa pag-ampo ang hangyo ni Milka Buko may tungod sa iyang anak nga si Aliana nga dunay hilanat og ubo. Iyang ginahangyo ang imong Diyos nun nga paghikap sa iyang tibuok kakalawasan. O galang usab sa iyang inigugmang asawa, hinigugmang bana nga imo usab nga panalanginan ni ining mga taknaa nga iya usab nga mabatnan ang dugang nga kahimsog ug dugang nga pag-uswag sa ilang panginabuhi. Niya po din ni ang hangyo ni Ginaline Lobido nga siya nagahandom nga makalarga na siya sa labing madali nga dili na mausab ang iyahang schedule sa pagbiyahe paingon sa Saudi Arabia. Nga imo siyang panalanginan o Diyos nga kun imo gayud nga kabubuton nga makatrabaho siya dito nga mahinayon gayud ang iyaha nga paglarga nga walay mga kaulangan. Panalangin ni pod ang iyang pamilya nga iyang matalikdan tungod ni ining trabaho nga iyang gihandom sa iyang kinabuhi. Og alang usab kang Rubilia sa Oklom, alang usab sa iyang hangyo nga wala pay ulan sa dapit diin sila nahimuyo. Nga imong panalanginan nga adunay ulan nga masinati sa maong lugar aron makahimo na sila sa pagpugas o aduna sila mapaabot nga maayo nga tinusbawan sa ila nga mga pagtrabaho. Salamat kayo Ginoo tungod kay nagsaad kanini. Dungagi lamang ang pagtuo sa imong mga katawhan, dugang nga pagkamasinulundon sa imong kabubuton. Ug amo sab ginadala sa pagampo ang angyo ni Sir Vibor may tungod sa iyang kompleto nga pagkaayo tungod kay aduna siya'y cancer sa limpuma og nalangan ang iyang paguli dinhi sa Pilipinas. Maong ako naghandom nga imo siyang panalanginan nga kun wala pa siya makauli nga makauli siya sa labing sayo labing madali nga kun ni ana siya sa Pilipinas nga mapadayon ang iyahang pagpaayo o ang imong Diyos nun nga paghikap iyang gikinanglan ang katumanan sa imong mga saad dinas sa Santiago Kapitulo 5 nga iya usab nga masinati. O galang usab kang Rosmi Mangkaw nga siya usab nagahangyo nga imong panalanginan ang negosyo nga iyahang yapilan nga kini mulambo nga iyang himuon gayod sa makatanungan nun husto nga pamagi o ang imong panalangin magauban gayod kaniya. Tabangi siya nga gikan sa gamay mahimo kini nga mulambo alang sa pagsuporta sa iyang panginahanglan. Ngadto sab ni Gelmar Yim Yamba nga siya nagpaampo alang siya igsuon nga si Sister Susan Mihoy nga naa sa ospital tungod sa disgrasya nga iyang nahiaguman. Ako nagaampo Ginoong Dios nga imo siyang tabangan tungod kay padulong siya sa simbahan. O gadunay, disgrasya nga nahidangat kaniya. Apan ako nagampo kanimo Ginoo. Nga imong panalanginan ang tambalanan nga diin sila nagdangop. O imo sa panalanginan ng mga doktor, hatagan nimo og kaalam nga makapahauli
ang mga tambal makapadali sa pag-ayo kaniya og labaw sa tanan, imong preserbahon o Dios ang iyang kinabuhi nga iyang malatas kini nga sitwasyon sa iyang kinabuhi. Og alang usab kang Ilin Marianito nga aduna usab siya'y hangyo, may tungod siyang pamilya sa Butuan City. Tungod kay siyang halayo, nagahandom sa pagtrabaho sa gawasan nasod. Ako nagampo kanimo amahan, nga imong giyahan, nga kini, nga ilang panagbulagay tungod sa trabaho, nga dili kini dumalayon. Apan, imong panalanginan ang iyahang bana o makabataan, nga iyang ma natalikdan tungod sa iya usab nga handom sa dugang nga pagpalambo sa ilang nga panginabuhi. O nga to usab sa hangyo ni Jisanit Mahadukon, may tungod sa fast recovery nga iya usab nga mabatnan ni ining mga taknaa. O nga to usab ni Mika Alipio nga aduna usab siya'y dali nga pagpaayo sa iya nga panglawas. Iya usab mabatnan ang dugang nga mga kahimsog, dugang nga mga pagkaon nga makaayo sa iya nga panglawas. O galang usab kang Jojo Igas nga nakasinati og disgrasya og nagkinahanglan og operasyon og naa siya karon sa Mars Jean. Amo siyang ginadala sa pag-ampo kanimo Ginoo nga imong giyahan ang maong tambalanan nga mga doktor nga madali ang pag-schedule sa iyang operasyon aron matagad sa labing madali ug iyang mabatnan ang hingpit nga kayuhan gikan niini ug makapadayon siya sa mga buluhaton nga imong gitahas nganha kaniya. Ug ako sab nagaampo sa tanan nga naapektahan sa COVID-19, dili na matagsa-tagsa ang ilang mga pangalan. Apan ikaw nakaila kanila Ginoo sa ilang mga pagkigbisog. Ako nagampo nga imo silang giyahan hatagan sa buhi nga pagtuo nga makigdugtong nga nakanimo nga sa ilang nga paghulat sa imong kayuhan nga ila usab lig-uno ng ilang pagtuo o pagsalig kanimo o ang pagampo sa ilang mga minahal sa kinabuhi, pagampo sa tanan nga mga kaigsoonan, mga magbubuhat nga masigtabang alang sa hingpit nga pagkaayo. O galang usab sa mga nagulan na puno sa mga kaguol sama sa pamilya Bilyo o pamilya Apaw, pamilya Putis, ikaw Ginoo magapadayon usab sa paglipay kanila nga ang balaan nga espiritu maanaa gayod nga nagalipay kanila niini mga taknaa. Salamat kayo Ginoo nga imong gidawat ang among mapag-ampo o ang imong pangalan matuboy o mahimaya. Kaya among kinigitugyan gipasalamatan sa gamhanan nga ngalan ni Ginoong Isos. Amen. O karon, ang ako nga tahas mao ang pagpailaila sa ato nga magsusulti niini nga kagabhion. Ni-graduar siya sa iyang Bachelor of Arts in Theology niadtong 1992 sa Mountain View College. O humani ana ni trabaho siya dini sa Western Mindanao Mission o naasan siya sa Dinas ingon nga usa ka district pastor. O humani ana gitawag siya nga mudumala sa buhat sa pagadian suburb sa dagan nga makatuigan. Og nahimo usab siya nga church pastor sa pagadian Central Church sa pipila ka mga tuig. Dayon humani ana gitawag siya nga church pastor balik sa gisandigan sa pipila ka mga katuigan. Dayon humani ana nahimo siya nga church district leader sa Aurora sa pipila usab ka mga tuig. Og naordinahan kining ato magsusulti niadtong tuig 2000. Og karon ako sab nga ipaibalo
nga nahuman niya ang iyaha nga master in ministry niadtong year 2000 sa Adventist International Institute of Advanced Studies. Ang ato magsusulti sa kasamtangan mao ang church pastor sa Pagadian City Adventist Center atong sugaton sa malipayon gayod og atong paminawan ang mensahe sa Dios pinagagi kaniya si Pastor Fernando Sandy Boiser atong paminawan ang alagad sa Dios. Mayong gabi kanatong tanan kapaglaom dinhi sa Western Mindanao Conference ug akong itimbaya ang tanan nga nagatan-aw sa ato nga webinar karon ug akong gikalipay nga pagpadayo nining hope for the in time through God's appointed day of worship the true Sabbath of the Lord. So nining kagabion sa di pa kumupadayon sa unahan ako itimbaya ang atong pinalanggang presidente sa ato Western Mindanao Conference, Pastor Carlito Kidit, uban sa iyang Executive Secretary, Pastor Jeremiel Pamunag, ug sa atong pinalangga nga Treasurer, Sir Wilson Bargaminto, ug sa tanang Director, ug sa tanang mga magbubuhat sa kaumahan sa Western Mindanao Conference, ug sa tanang makaigsuunan. Tibuok kalibutan, welcome, maayong gabi kanatong tanan. Alang sa ato nga pagpaminaw ug pag tuon ini pulong sa Dios mahitungod sa kaimportante alang sa adlaw sa Ginoo ug sa dili pa ta moadto sa pagpadayon magampo una kita labing balaan amahan namo nakas mga langit dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan gikalipay namo karon nga gabi Ginoo uban sa imong makanakan sa pagtan-aw ug sa pagpaminaw sa imong mga balaang pulong ug salamat kaayo nga ikaw mag-aabli sa among mahunahunag kasing-kasing na among masabtan ang imong pulong aron ang paglaom sa katapusang panahon kami maandam sa imong pagbalik. Salamat nga imong gidawat ug itubag ang mga pag-ampo amo kini gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Nining kagabion makaigsuonan malipay kay kita nga magapadayon sa pagtuon o paghisgot sa pagtulunan sa Dios mahitungod sa adlaw nga igpapahulay gikan sa Biblia.
kay sa kalibutan karon mga higala, mga kapaglaom, daghan kay mga tao nga nagapahulay sa adlaw nga igpapahulay. Nagtuo sila nga ang igpapahulay dunay bisan unsa lang adlaw nga igahin nga kita musimba og mapahulay. Apan karon nga gabii, mga higala ug mga kapaglaom, atong tun-an ang kamatuoran nga ihatag sa Dios alang kanatong tanan. Nay pangutana diri mga higala ug makaigsuonan, unsay gihimo sa Dios tapos niya mabuhat ang kalibutan. Nindot kay ini siya nga pangutana mga higala ug mga kapaglaom tungod kay ang tubag niini ato masabtan nga human ang Dios nagbuhat sa kalibutan, iyang gipadayag nga kitang tao papahulayon gyud niya ug nagtudlo siya og adlaw. Sumala dinhi sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3. Nag-ingon ang bersikulo 1, og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok panon kanila. Bersikulo 2, og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Ang Ginoo dunay plano alang natong tanan nga dili day gusto ang Ginoo nga kita dili makapahulay. So ma-enjoy nato ang ikapitong adlaw nga diin maoy iyang gitudlo nga kita makapahulay kay mismo siya nagapahulay. Sa bersikulo 3 nang iyon, og ipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan ini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanang buhat nga gibuhat nga nahimo sa Dios. Niining bersikulo 3 mga higala ug kapaglaom, dunay tulo ka mga butang nga importante kaayo nga gihatag sa Dios sa ikapitong adlaw. Unsa man, una, gipanalanginan niya ang adlaw nga ikapito og mipahulay siya og nagbalaan siya. Ang Dios nagpanalangin, ang Dios mipahulay, ang Dios mibalaan sa ikapitong adlaw. Atong susihon pag-ayo og tun-an ang Biblia kung unsa ang adlaw nga igpapahulay. Sa akong naging kasulti sa unahan kaganiya, daghan ang mga tao karon sa tibuok kalibutan nga nagtuo nga ang igpapahulay mauna na ang adlaw nga diin ilang igsisimba. Apan ining kagabion mga higala makaigsuonan, ato nga matun-an una ang teksto sa Juan kapitulo 19 bersikulo 31 na dinhi ang pagpamatuod nga gikan kaniadto sa diha nga si Jesus namatay ug gilansang, ato makita dinhi ang kamatuoran sa Juan kapitulo 19 bersikulo 31 nag-ingon, ang kadagkuan sa mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balio nila ang mga batiis sa mga tao nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay adlaw man kadto sa pagpangandam. Ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlawng igpapahulay kay ang unlabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Sa ato pa mga higala kapaglaom, atong may baluan nga sa sinugdanan kani adto di ay mauni ang orihinal kay muni ang gihatag sa Dios. Apan ato matun-an sa unahan kung unsa hinungdan. Pagpadayon pagyod sa pagpamatuod kung unsa ang ikapitong adlaw. Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 nag-ingon, onya milabay ang adlawng igpapahulay sa pagkaadlawon na sa adlawng adlawng Domingo si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron sa pagtan-aw sa lubnganan. Sa ato pa dai makaigsuonan, si Jesus namatay sa Friday. Gilubong siya sa hapon sa Friday ug tuas siya sa lubnganan sa ikapitong adlaw ug nabanhaw siya sa sayos kabuntagon sa naunang adlaw. Dini ato makita pagpamatuon nga teksto Juan kapitulo 20 bersikulo 1 na deklaro kay mga higala ug kapaglaom na kini wala ni siya kaayo timbayaa o panumbalinga sa uban nga mga tao apan ang Dios nang ingon di Juan 20 bersikulo 1 sayos sa buntag sa unang adlaw sa simana samtang ngit-ngit pa si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato na ligid na gikan sa baba sa lubnganan. Sa ato pa rin mga isunan,
nabanhaw si Hesus sa unang adlaw sa simana, kay pag-adto nilang Maria Magdalena dito sa lubnganan, wala na siya, nabanhaw na siya. So, ang atong na atong maklaro karon nga gabi, mga higala, nga ang unang adlaw di ay sa simana is Sunday, Domingo. Kay kung ato pong pangutanon ang diksyonaryo, what is Sunday? Mutubag po siya nga Sunday is the first day of the week. So, muna makaisunan nga maklaro na to kay wa kay tagda pagtagad sa uban. Ato makita din yung mga higala makaisunan. Bernice, adlaw sa pagpangandam o umalabot ang adlawng igpapahulay. Sabado, mao ang ikpitong adlaw, ang adlaw nga igpapahulay. Domingo, unang adlaw sa simana. So, maklaro na to mga higala nga unsang adlawa ang adlaw nga ikapito. Og balikon na to ang Genesis chapter 2 verse 2. Og nahuman sa Dios pagbuhat ang kalibutan og ang tanan nga butang sa versikulo 3, mipahulay siya og iyang gipanalanginan og iyang gibalaan og iyang gipahulayan. Sa ato pa makaigsuonan, maklaro na to kun atong sundon ang balaang kasulatan. Sa pagpadayon mga kapaglaom, nag-ingon dinhi sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 11 sa duway bersyon ni makaigsuonan sa karaan nga Biblia nga gihubad gikas Bulgata Latin ni Cardinal Gibbon. Og atong basahon dinhi, klaro gid siya. No, talagsaon na lang ni siya nga Biblia karon. Exodo kapitulo 20 bersikulo 8. Hinumduman na santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Bersikulo 9. Unom ka adlaw, magbuhat ka, og himuon mo ang tanang mga buluhaton nimo. Bersikulo 10. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimog bisan unsang buhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki ug ang imong anak nga babaye, imong ulipong lalaki, imong ulipong babaye, imong kahayupan o ang dumuluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. Unsi, kay sa unom kaadlaw gibuhat ni Hiuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini ug mipahulay sa ikapito kaadlaw. Busa gipanalanginan ni Hiuba ang adlaw na Sabado ug gibalaan niya kini. Sa atong Biblia karon makaisunan, kay karaan na magunding Biblia, itawag ni siya og duway version, gihubad gikas Bulgata Latin. Sa ato karon igpapahulay, na iyon ang Exodo 20, versikulo 8, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini. Sa ikapito ka adlaw, magpahulay ka apan ugdi ka magabuhat sa imong mga buluhaton. Muni nga, klaro kay dini nga maong Biblia nga karaan mga higala og mga kapaglaom. Pagpadayon, ang Exodo kapitulo 35 versikulo 5 Clear Word Bible. You have 6 days to do all your work, but the seventh day is mine. Giangkon gyud sa Ginoo higala ang ikapitong adlaw. Og sa pagpadayon iyon ri, it is a holy day, a Sabbath, as a day of praise and worship. Sa ato pa, klaro kay dinhi sa Clear Word Bible, no? Na iyahagid ning adlaw. Kaya gitagaan man ta sa Ginoog, unom ka adlaw. Unang adlaw, ikaduhang adlaw, ikatulong adlaw, ikaupat nga adlaw, ikalima. Ato ah, lima, unom ka adlaw. Ato, gatos, ikaunom. Unya ang ikapito, giangkon gina sa Ginoog nga iyaha. Dili gid na ato ah. Sa pagpadayon mga kapaglaom, nag-ingon ang Exodo 34, versikulo 31. Unom ka adlaw, magbuhat ka. Apan sa ikapitong adlaw, mupahulay ka. Sa panahon sa pagdaro ug sa pag-ani, mupahulay ka. So daghan ang mga tao karon mga higala nga nagbalatian tungod kay wala sila'y pagpahulay. Ang tibuok, pito ka adlaw sa simana, sa circle, sa week, ilang ihurot. Pero ang Ginoo naghatag na tuong sa kaadlaw nga diin atong himuon nga kita usab maka-enjoy sa maong kalipay sa pagbalaan sa maong adlaw. Sa pagpadayon mga kahigalaan ug mga kapaglaom na ay klaro kay dinhi nga ato makita. Sa English, Sabbath Day. Sa Old English, Day of Priest. Sa Cebuano sa atong pinulungan, adlaw nga igpapahulay. Sa Spanish, Sabado. Sa English calendar, Saturday.
gikan sa mga Spanish nga gihulman sa mga Pilipino ang pulong Sabado. So, klaro kay mga kaigalaan o makaigsunan. Ang uban magunaguna-una nga, ang adlaw nga ipapahulay, Domingo. Kung atong tunan ang Biblia sa atong pagtuon karon, Domingo is unang adlaw. O ang Sabado, mao ikapitong adlaw sumala sa balaang kasulatan. Nadinhi makaigsunan, ang adlaw nga Sabado, mao ang adlaw nga ikapito. Mao kining adlaw panalanginan, laan, gipahulayan sa atong Diyos na angayan natong sundon. Karon higala, kapag laong imong nahibaluan na kininga maong adlaw, balaan gid kaay sa Ginoo, o kining adlawa gustos Ginoo na maka-appeal kaani o maka-enjoy kaani nga dili ta makabuhat o makapahulay ta o makasimba ta sa atong magbubuhat. Kay ang ikapitong adlaw mga higala o kapag laong, mao kini siya ang remembrance sa creation sa atong Ginoo. Nga sa matag panahon, matag simana nga musangko ang ikapito adlaw, ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan makahibalo nga dunay Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Sumala sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 ngadto na sa 28. Bersikulo 27 nag-ingon, ug siya miingon kanila, ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tao, agalon kang kinsa na ilalong bisan pa ang adlawng igpapahulay. Sa ato pa makaigsuunan, kinigisultri ng adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlawng igpapahulay. Means nga, kitang mga tao, dili ta makabuot-buot pagbuhat ni adlawa. Kay bisan ang Ginoo nga mo'y nagtag-ian nining adlaw sa nagpakatao sa Diyos kalibutan, nagsimba siya nining maong adlaw. Makita na to sa unahan. Nadinhi sa Ezekiel kapitulo 20, versikulo 12 ug 20, sa duway version sa karaan nga Biblia, mga kapaglaom. Nag-ingon dinhi, labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong mga Sabado, aron mahimong mamatilimadun sa taliwala kanako ug kanila, ug masayod na ako ang Ginoong nagasantos kanila. Sa ato pa rin mga higala, ang adlaw nga ikapito nga mao ang Sabado, mao di inisya ang sign sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Di ba ta malipay nga ang adlaw nga atong gisimba, nga atong gialagaran, mao di ay ang timaan sa Dios sa iyang mga katawhan? So, dalaygon kay ang Dios mahigala. Unya, kung ato po na ini siyang balaanon o atong simba, kita pagabalaanon sa Ginoo. Ang kunon taniya nga iyang katauhan. Amen mahigala, mga kaigsunan. Di ba malipay ta kaayo ni ana? Sa pagpadayon sa King James Version, nag-ingon din sa atong Biblia kasagarang nga gigamit karon. O balaana ang akong adlawng igpapahulay, ug sila mahimong usaka timaan, taliwala kanako ug kaninyo, aron kamo makaila nga ako mausiba nga inyong Dios. So kini di ay nga adlaw timaan, unya nakaila pud ta nga ang tag-ian ni ang adlaw mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, nga takus nga pagasimbahon ug takus nga paghimayaon niining adlaw nga ikapito. Nanadinhi ang kinabuhi ni Ginoo sa dinisis kalibutan, gikan pa siya sa gamay pa. Makita ni siya sa Luke chapter 4 verse 16 sa duway version sa karaan nga Biblia. Og siya nabot sa Nazaret, diin didto siya nagatubo, og sumala sa iyang nabatasan. Siya misunod sa sinaguga sa adlaw nga Sabado, og siya mitindog aron sa pagbasa. Kini makaigsuonan, custom yun ni Ginoo kinaiya nga siya muadto sa matag adlaw nga Sabado, ikapitong adlaw ngadto sa sinaguga, ngadto sa simbahan aron musimba. So siya man ang atong modelong mga igsunan, siya man ang atong example na Dios, ato siyang sundon. Kaya nag-ingon ang John chapter 14 verse 6, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa Amahan gawas kanako.
So, si Jesus man ang ato nga modelo o atong sulundan mga kapaglaom, ato pong sundon kung unsang adlaw nga gitudlo sa Ginoo nato para nga ang Dios malipay nato. Amen? At sa pagpadayon, ni adinhi ang mga tinunan sa mga sa Ginoo sa dinipes kalibutan o unsa pod ang ilang adlaw nga ilang isimba. Lucas Kapitulo 23, versikulo 54 nga to sa 56. Adlaw kadto sa pagpangandam ug nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay ug misunod ang mga babayi nga nanguyog kanila gikan pa sa Galilea ug ilang nakita ang lubnganan ug kun giunsa sa pagpahiluna ang iyang lawas. 56 ug unya na mauli sila ug nangandam silag mga pahumot ug mga ighahaplas ug sa pagkaadlaw nga igpapahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan. Sa ato pa, klaro kay mahigsuon nga sila usab nagpahulay sa kapitong adlaw. Kay ang maong adlaw, dako kayo og balaan. Kay kinsa may nai, naghatag nini ang Dios man nga mao'y nagbuhat sa langit og sa yuta. Kang Apostol Pablo, si Apostol Pablo makaigsuonan, daghan kay mga sinulat sa balaang kasulatan og unsa pong adlaw ang iyang gisimba. Buhat Kapitulo 13, versikulo 14, Laktaw 42, sa duway version, og sila nga milabay sa Pirga, na hiabot sa Antokya, sa Pasidya, og pagsulod sa sinaguga sa adlaw nga Sabado. Nang lingkod og diha sa ilang pagula, sila mihangyo nga manulti unta kanila sa sunod Sabado. Sa ato pa dayon mga higala makaigsoonan si Pablo Sabado usab ang iyang gisunod nga gihatag sa Ginoo. Og ato pa dayon makaigsoonan naa dinhi ang talambagan alang kanato kun unsaon nato pagkit o pagbantay ang ikapitong adlaw. Levitico Kapitulo 23 versikulo 32 tag-ingon, kini alang kaninyo mamao ang adlaw nga igpapahulay sa balaan nga pagpahulay ug managpasakit kamo sa inyong makalag gikan sa hapon hangtod sa hapon magabantay kamo sa inyong mga adlaw nga igpapahulay. Kini gitawag diri makaigsuonan nga gikan sa hapon hangtod sa hapon ang pag preparation o pagkip sa Sabat mga higala o mga kapaglaom gikan sa pagsalop sa Friday o ngadto sa pagsalop sa Saturday. No? Kaya ang usa ka adlaw mga higala o kapaglaom is 24 hours. No? Gikan sa kanang iyon ang Genesis chapter 1 na one day usa ka adlaw o duhay kagabion. So 24 hours muna nga 24 hours yun nga kana ihatag nato sa Ginoo kay nagilata nga siya ang Dios nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kaya nang iyon ang pinadayag 14, versikulo 7, simbahan ninyo ang Dios nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tuburan sa tubig. Gani, nag-iyon pagyud ang Isaias 58:13, ilikay mo ang imo mga tiil ug ang imo mga kamot bisan sa pagsulti sa imong kaugalingon nga kalipayan sa akong adlaw nga balaan. So, wala gid ta makisunan atua unom ka adlaw ang sa Ginoo sa ragyod kay kini nganong gigahin man niya gustos Ginoo nga maka-enjoy ta sa maong adlaw nga iyang gihatag nato nga makaselebrar ta nga dunay Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta nga moy tag-iya sa tang butang. Naay usa ka pangutana diri mga igsuon ug mga paglaom na nindot kay nga pangutana. Nag-ingon diri sa paraiso sa langit unsang adlawa ang adlaw nga igsisimba. Nindot kay makaisunan kay ang uban nga tawo kay balon ini o gipahibalutan ini karon nga didto sa bagong langit nga atong gihandom ang siyudad nga Bulawan nga nindot kaayo bisan ako mga higala o kapaglaom nangandoy gyud ko nga makapuyo o makauban inigbalik sa atong Ginoo. No? Ang tubag makita sa Isaias Kapitulo 66 versikulo 22 ngadto sa 23 sa duway version ng ingon. Kay maingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong nga yuta
nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon siyo ba, mamauman magapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan. Nindot tayo kayo makaigsunan kay dito sa bagong langit o bagong yuta, mapabilin din ato ang ato nga ngalan o ang ato nga apelido. Sa pagpadayon sa 23, ug mahanabo nga bulan, gikag bulan, ug sabado, gikag sabado, muabot ang tanang unod, aron musimba atubangan sa akong naong nag-ingon ang Ginoo. Sa ato pa, musimba sa matag-adlaw nga sabado, nga ato nga gihimo, kinining atong pagsimba diri mga kapaglaom ug higala, ga-practice ta para ni anang bagong langit ug bagong yuta. Sa pagpadayon, ang Herbihuanon Kapitulo 4, Versikulo 9, ngadto sa 11, na ipasidaan ni makaigsunan. Busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tawo sa Dios. So, daghang mga tawo mayon nga wala na ang ipapahulay, wala na ang sabado sa diha nga si Kristo namatay dito sa Kalbaryo sa krus kay siya maong katapusan. Daghang na mislead ana mga kaigalaan. Daghang na lipat ni ana. Busa nagapabilin pa. Versikologis. Kay ang mahisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios, maundang man usab sa iyang mga pagpamuhat, maingon sa pagundang sa Dios sa iyang pagpamuhat. Sa ato pa mga higala, paralel, no? Ang Ginoo sa Genesis, sa dihang nahuman niya ang kalibutan sa pagbuhat, ang tanang mga butang, tanang kahayupan, tanang mga tanon ng mga kakahuyan, o ang dagat, o ang bulan, bituon, siya may pahulay sa ikapitong adlaw. Kita po daay kung muapil tanining maong ipapahulay, muundang usab kita sa atong pagbuhat. Versikulo 11, kuyaw ning pasidaan sa versikulo 11 mga higala o kapaglaong. Nganuman, nag-ingon din he, busa kinahanglan panlimbasugan ta ang pagsunod sa maong kapahulayan aron walay usa ka nato nga mamatay tungod sa samang pagkamasupilon. Higala, daghang mga tao nga moingon nga diri na lang mi kay mao naman ni among namat-an. Mao naman ni among namat-an og nadak-an nga pagsimba. Diri na lang mi. Apan higala, ang Dios nagtawag kanimo. Nag-ingon ang Salmo 119, versikulo 60, magdali ako ug dili maglangan pagtuman sa imong mga sugo. So karon higala kapag laom, imong nadunggan ug imong nasabtan ug imong nga nahibaluan nga ang adlaw day sa Ginoo nga pinasay nga ikapitong adlaw nga mauday ang Sabado ug maoy adlaw nga iyang gipanalanginan, iyang gibalaan, gipahulayan. Gusto niya nga makaabil kaniining maong igpapahulay. Kay usbon ako, bisan sa bagong langit o bagong yuta, ang pagsimba dito, maugyapong adlaw nga Sabado. Sunining kagabion, higala kapag laom, kung ikaw nalipay, nga imong nahibaluan ang kabatuuran, ang Dios nagatawag kanimo karon, o pwede mutindog ka aron sa pagpasalamat sa Ginoo, aron kita magampo. Akong gihangyo ang tanang mga kaigsuunan nga niya karon sa matag iglesia ug sa matag puloy-anan nga nagtan-aw karon nga ato pasalamatan ang Ginoo nga duna day adlaw nga iyang gihatag alang sa katawhan bisan ngadpas sa bagong langit ubang yuta. Magampo ta. Amahan nga balaan, dako kay namong kalipay karon nga gabii tungod kay among nasabtan nga ang imo daing adlaw nga ipapahulay mao day ang ikapitong adlaw ug amo nga kalipay Ginoo nga kining maong adlaw mausab da kini ang timaan sa imong makatauhan ug mausab da kini nga kami imong pagabalaanon kay imo mang kining gibalaan, gipanalanginan ug gipahulayan ug tabangi kami Ginoo ni ang imong makanagan karon nagabarog ilang gihatag ilang kinabuhi kay gusto sila nga makauban ni anang bag-ong langit ubang yuta. Panalangini kaming tanan karon Ginoo ang tanan nga nagatan-aw ug nagapaminaw sa Hope Radio ug ang nagatan-aw sab sa Facebook ug sa YouTube sa tibuok ng kalibutan. Andamon mo kami Ginoo nining hapit ng panahon sa imong pagbalik. Tungod kay ang paglaom nga musangko na nining kapanahonan namo, imong gipadayag karon ang paglaom nga kami makadawat nini ug makahupot nini. Amo kini gipangayo, gipasalamatan, iuli ang himaya ug dungog sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen.